Taning bulag ko. Ito, tanawa sa budot. Hindi ko yung bulag ko. Dili ko na kay bayad ko na. Asa na bayot? Pwede maguna sa lalaki, good. Basta dili ko na. Asa man to si Yasin bay wala man. Ay nakikita ka Yasin? Loy mo, kita. Ano, Redot? Ganun nangita mo kayasin? Alam nga natay kasi Yasin gipakan sipog kahoy. Ha? Kahoy? Nga naman. Alam nga ulit mga sipog di mga tawag pagkaon na. Daman na lang ko. Yan, nakita namang ipok. Impatsyod mo ato. Ano si Papa Joe? Dot, yan na. Kita mong ipok. Ay, si ipok katulungan ni Dudut. Nga di mga ato pagkaon. Laog kayo. O katalakag kahoy. Ha? Kung saan nakakaunog kahoy? Oh, si Ipok, baka tong amigo ninyo. Napabito siya sala sa kuha. Lagi si ipok. Lagi katunggiingan ni Dudut nga bulayog. Baka na mo tong sagbutog kahoy Papa J. Amuro ko dito angay ni ipok. Uy, kay ulit man. Eh, pagkaon tayo nyo sagbot o kahoy? Nah, mao po na gibuhat niya sa kuha ba? Bantay lang tong ipuka tong makitaan ako to. Ang damayon mo kunya nga, huwag na ko'y labot sa inyo ha? Ano si plano mo Papa J? Kailangan pa din na ipangutana doon, ha? Ha? Siyempre mo balos! Adi lang tamo suko. Iwanan ako eh. Nya, Papa G. Unsa man among matabang? Sige bi, tabangi ko ninyo bi, kay gusto dyo ko makabalos kang ipok ba, dali. Sabot ha. Dali, ingani akong plano ha. Para makabalos yung ipok, ako'y bahala sa gasto, ha? Okay. Perform na mo kung sa isugo na ko, ha? Ha? Sige, ingani to pa. Pa? Rira ko ba kasi makit anong Papa J? Di pala mo din ang utog kahoy. Lami aja na niya. Charog, maabot pa itong mga sirok diri. Sila na dyan, kung maabot na to si Dudut at si Yasin diri. Layo, mga bayo. Puro sipok ko. Dudut, manang Dudut si Debay. Nas, iyan na lagi yung kauban. Grabe kang kao na po siyo. Ikaw, Dut, tumundang Yasin, napawi mo sila sa kuha. Ipakain ko yung kahoy. Wala po, gidamay raman kong Yasin sa tupok. Dito po, mabutong giingon ni Dudut sa kuha. Gigutom raman po tato sila. Nga dito ka manghatag. Kailangan, gigutom ang pagkuto, be. Time pa, magunsa man mo diri. May diri pa para invite ka. Invite sa magunsa man ta. Siyempre, mga Ang mga utipok na yung pagkaon dito. Dili junk foods. tukan na. Isa, bisig bunahangan na po ganin nyo, ha? Dili lagi. Tara. Tara, banot tayo mo ha. Bunahangan na po ganin ha. Alipok. Ano tayo, ha? Alipok. Diri ka po, alipok. Alipok, bilo. Special. Hala, legit giday bay, na juday foods. Salamat kaya na, Dut. Alipok. Dira ka po ko. Diri lang. Pagsura to nakakain kag kaya. Okay ra dit oy. Kilimtira to ninyo. Sige na, mga na tao. Mga ni dito. Okay mo nang special ko ka. Wow, special pa jud ako. Salamat kay ha. Wow, kalami spaghetti. Hala, kalami. Favorite na ako. Ano ka ay? Ano daw? Ay, sama niya ako. Ay, lain na. Ha? Ano na yung mabuk? Dili na spaghetti? Spaghetti, tanawa rago na. Spaghetti na til sa manok daot. Mo na special ka na na TL. Ilong, special kay ko ano niya. Adi na ko busog na kubok. Hala, dili kami anak po. Pinsa man day, kumo man nag-invite sa kuha.